Te, nagkagubot ang merkado. Kailangan sila sa imong tabang. Ha? Kapuya ba yung anak nila, ding oy? Lapad pa kayo akong ulo, ding oy. Ang over pa ko. Grabe sad mo magadagtagay gabi igod. Ikaw lang sabi. Pwede ra day ako, te. Pwede ra lagi na, ding. Ah, sige, te. Akong suwayan. Asa naman tong bato? Ah, dara. Unya, te. Unsa may ako isultian ni, te? Ing na lang, ding. Sige, ha? Ding! Unsa man iti? Hala, kalain. Unsa man akong pormati? Hala, muram kong di superhero aniti, oy. Hala, ikaw na, ding? Hala, patay, mura kag si Maleficent, ding, akan ding nga version. Unya, saan mo kunihan ni ron, ti? Hala, patay, kalain sa kong naong, ti, oy. Me, hala, patay. Me, patay, ti, kanding gud, ti. Di ko aniti, iluwa ko niti, eh. Ikaw na lang, ti, oy, oh. Bi, ambi na lang na. Panot bra sa ding. Darna! Nagkagubot man daw dire. Asa mo ron ang nangitagubot? Kana siya, Darna ay. Kana. Ha? Kisi ka video? Kinsa? Hala, patay. Si mama manamang naam na siya dire. Te, naunsa din na siya? Kuandar na kanang nipalit na siyag talong unya nangayo siyag sukli bisag wa pa siya kabayad. Mao ba te? Ah, ikaw di ay. Sige, videohe ko. You are not allowed. Saksi mo ha? Mapriso ka. Agoy. Sige, naa mga kay ikabayad. Bidyuhan jud ti ka. Kay pag-uni akong cellphone, naa pa jud nilod. Ganahan ka makakuha ni. Pindutan na as kong profile. Oh, ha? Huy ma. Uy, hala, mama din na ni mo, Darna. Huy, Darna, imo din ang mama. Padlungasan na imong mama, Ha? Darna, uy. Ay, dili ko na mama eh. Dili. Unsay dili nga parehas mamugnaw. Huy, Darna.